Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Melissa, 21 years old, minyo ug may duha ka anak nga nag-edad og 3 ug ang ikaduha mag 2 anyos. Taga Davao del Norte, punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gibati sa akong ikaduhang anak nga si Andre. 5 months pa lang siya, dihang nagsugod ning iyang gibati. Ingon ining mga panghitabo. Ngano naghilak man ng baby na mo, ha? Ang samayaya yan ha, baby ha? Nga naman ka? Oh, ano nagkilap mo ng bata, men? Ambot ani niya, Rodi, uy. Ako naman ang taning gipatutoy. Busog naman taning bata, oh. Haplas yun na, kay basing kipanuhot na. O, gibot na tiyan. Tuod niyo. Apalukos ng talingan niya, pi. Ay, naunsa mo bata, uy. Naplasan na nato kay nagtuotan gipanuhot o gibutan lang stiyan. Pero may gihapon ng hilong, uy. Buhay na, be. Kay basing gilimot alang siguro na. Ha? Sumot ng panuhot, ani? Kana lang iyang lampin mo yung tanga, be. Kay basin, basa po na, mo naghilak. O tanawang bugan, kay basin, gipilasa na. Masulito pa maninon ka na ako. Ako, be, bante sa mamanghod sa una. Nana, natangtang na kong iyang lampin. Umanggoy kilos yung bugan, good. Pero, Saman? unsa ni Rudy? Ang iyang itlog ba? Mura man og naay hubag. Unsa? Tag-awa na, good. Oh, gamay ra siya, pero mura yung hubag ay. Ay basing pinakar nagmananap, oy. Kay mura mong pinaakar baga, god. Gamay raman. Mao ba? Abutangin na natong ulpit nga hanghang bitaw. Armayo na. Kay basin mao na iyang gilakan. Kay gipaag na siguro na siya mananap. Ay, so yan lang din ako gilot-hilot. Ay, basig mawara. Nahihilo na lang yung mugoy. Nakatuog man. Mas may gibuhati mo. Katurakod. Gibutangan ako og menthol nga ointment ang iyang gamay nga hubag. Nya akong gihilot-hilot. Da, lagi. Pinaakar yun itong mananap. Sunod, bantayin nga di mapaka ng bata ang mananap, eh. Okay, dokog ba muhila ko, eh. Maglibog na ko si buhaton. Rudy, 6 months na dudong Andre ba? Pero katubi tong hubag siyang itlog nga nagtuot ang pinakan lagmananap, naabayak hapon. Ha? Wabalik kang sultin ako. Ay mahinom ramas akong muhilak siya. Nya, to ang mapukas trabaho, bi. Nya karon kay, mian na magkadako, uy, nya. Misinaw man ang iyang itlog. Ay, naunsa man kami Lisa, oy. Unsa man, di ba, buwa na, di ba? Oh, kay 5 months pa man siya adto sukad nga nakitaan ni. Unya, unom na ba siya kabuwan ron. Uy, ato na lang ipacheck up og doktor, oy. Wa pa tay pidya doktor karon, ma'am, sir. Ako lang ang nurse ang naka-duty. Pero sa akong tanaw, kinahanglan yun ng ipa-ultrasound. Ipa-ultrasound? Wa ko madahom nga katong nakita namo sa itlog sa akong anak nga gituhuan ng namong pinakan og mananap, kinahanglan bang ipa-ultrasound? Motong amo yung ipa-ultrasound kay mao man sa ingon sa doktor. Unya, doktor. May ugat siya nga may nisud nga tubig. Ha? Tubig nga misod sa ugat, Dok? Dito miyagi sa ugat ang tubig
O mipaingon sa iyang itlog. Mao ni nga bidako ang iyang itlog. Oo niya. Unsaon man ni Dok? O kinahanglan gini siyang operahan. Operahan, Dok? Oo, kay kinahanglan mga putlon kadtong ugat. Kinuo ko. Radio yung itong anak. Ayaw ko magsigilak di Melissa. Di tam ko nagtarong mo anak. Sabay nila yung magkuhulan na. Operahan man ang itong anak. Gamay pa anak niya. Unang pala kabuan. Gamay pa kay siya, Rodi. Kagwanta ka siya. Dili mo request ang doktor anak kung dili sab kaya sa doktor uy. Ang atong problema karon. Kung kaya ba natong bayaran ang operasyon? Ha? Oy, wa pa dahil ninyo mapaoperahi ang hubag sa itlog ng bata, Melissa. Ay, mahadlok man ko makoy. Kay bata pa kayo siyang operahan. Unya, naunsa man ning bata. Muragwa raman sad ma. Gawas lang anang nagkadako ng iyang itlog. Uy, ginoo ko ninyo. Nganong wa man ninyo ati manaintahon ang bata? Kuan man sab ma. Gawas nga mabalaka ko og maunsa si Andre kon operahan. Wa sa may mahibaw kung pilay gastuhan. Basig dako ba? Asa man niya may kwarta? Ay, pastila ninyo, Melissa. Makit-an ra ng kwarta. Ang bata, ang isiguro ninyo pa-opera. Pero ma, may nagingon sab na ko ba nga basig danlak ko no na. Ha? Unsay danlak? Nga kabata pa aning Andre? Unsa man ni siya? Nangalsa og bugat o nag-iktin-iktin og maayo maong gidanlak? Ayaw mugtuo nga danlak ni Melissa. Tumana ninyo ang giingon sa doktor nga operahan ni. Wag yun na mo mapaoperahe ang among kamanghurang anak. Kay wa man yun may makakitag budget para operasyon. Ug mahadlok pud lagi ko ug maunsa ang akong anak nga operahan nga baby pa man kay siya. Karon kay tuig na siya kapin ug nagkadako na ang iyang hubag sa iyang itlog. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, 5 months pa lang ang among anak ug nihubag ang iyang itlog. Di ang among gipa-ultrasound, may ugat kuno nga nasudlan og tubig o mipadong sa itlog. Nganong nahitabo man na? Ikaduhang pangutana, giingnan mi sa doktor nga paoperahan, putlon kuno ang ugat. Safety ra bagod na nga 6 months pa man tong higayon ang akong baby, diyang miingon ang doktor nga operahan siya. Ikatulong pangutana, ingon sa akong mama nga basin kuno og danlak. Danlak kon bagod ang baby, nga 5 to 6 kabuwan pa man siya. Wa man siya mangal sa og bugat og magkiat og maayo. Ikaw pa to katapusan. Unsa may among buhaton aron maulian ang itlog sa among anak. Kay maluoy kong magtan-aw nga lahi siya sa ubang bata. Tuig na siya karon. Okay na ka siyang maoperahan? Palihog, tabanggi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Melissa. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniya na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako. Mga psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist. O mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kami padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa ako tong Facebook account
kini ang akong suliran, official writer's page. O diri ba sa mong batan sa 3rd floor, UCR, Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is that if you hate the ability to love, love yourself first, ha? Oh, sama niyo pag-love sa uban ug ikaw mismo way pagtagad si mong kaugalingon, ha? Okay? So, akong usabon ni pagpahibaw ning atong mga suking tigpaminaw nga kining purpose aning mga get together, mga reunion is banding, ha? Banding ni siya. Kita-kita go dili kay nagkita nimo sa imong classmate nga dugay na nimo makita imong ibuli. That is very bad. Ang ato magtatapo ko ng adlaw is si Melissa, 21 years old, taga Davao del Norte. Minyo ni siya og may duha ka mga anak. Tungod kini sa iyang anak nga si Enrico, no, na problema sa iyang tistis, no? Murag na ining hubag sa iyang testicle, no? Okay, so may mga taga Davao, akong kaila, no? Akong kaila da si Dr. Boy Duhali, Bob and Rose Trinidad, no? Itong mga suking tigpaminaw sa DOH TRC Argao na ilag gining gisulat ilag gining gidagan ko apas gyud ni Jeremy Sisiban, no? Si Lloyd Pocong, Bonifacio Hiramis, Joseph Michael Neri, Gistoni Mamulang, Geraldine Lopez, Rodel Andre Marson ug si Matt Flores, no? Diya sa Argao. Mga Kambirihan family, si Terry, si Alex, si Fe ug si Juan diya sa Kulawin, Madilikit ug Kapiuan, Argao. Mga taga-Union Buntok, suki nakita na ni mga Pilnar family, no? So Giselyn, si Linda, si Jesus, akong amiga kayo, no? Si Felisa Gonzales Risitis, si Felix Gonzales, si Grace ug si Brad Boy Diharmi ug Jasmine Diharmi Marte. Majong pagpaminaw ninyo das buntok, no? Ug mga abroad, no? Sige text nako ni si Tismel Caballero agoy Barliso ug si Melanie Kimpan Albero. Okay, may pagpaminaw. Okay, note nga okay ra yung kinabuhi diya sa Middle East, no? So going back to our problem, atong sulat-suliran ako ra ganing paningkamutan nga matubag ni nako, no? So unang problema, unang pangutana ni Melissa, may tungod siyang anak, no? May tungod siyang anak. Asa naman yun, ha? 5 months pa lang ang akong anak ug nihubag ang iyang itlog. Diyang among gipa ultrasound, may ugat kuno nga nasudlan og tubig ug nipadulong sa itlog. Nganong mahitabo man ni. So naay ugat o naadihay inguinal canal. Pagikam na sa atong abdominal area na de inguinal canal, may kay si Dr. Boy Ligo mo explain na ni, no? O si Dr. Don Garcia, mo na ilang mga experts, kay mga surgeon man ni sila, no? Gitawag ni nato kung tubig ganing masuod diha, no? Hydrocele na siya. Pero kung part of the internal organ, kanang intestine na to, gitawag ni siya og hernia. So unsa may hinungdan niya ni? Tungod kay congenital ni siya, murag da sa pagkatao. Na mo koy opening between sa atong abdomen ug ang atong scrotum, kanang dapit na sa atong scrotum sa mga lalaki. Nga dili siya gyud ingog nasakto pagka close as we grow, as we mature, no? So kung kawa siya maayong magka-close, this will allow the entrance of fluids ng dapita. Accumulate ng dapita, mo nang gitawag ni nila nato sa mong pinulungan mga doktor og hydrocele. Accumulation of fluid around the testicle. Sa mga bata ni siya, kasagaran siya congenital. Pero kung idara na gani, dagko na mga due to some injury or inflammation or napauban nga kanang underwent og
another operation unya na ay problema sa pag-repair, na mga tumor diha or naabay mga parasite, no? Kaning di man ni common sa ato kaning mga filariasis, no? Di man ni common di sa ato. Pero naa ni siya may tabo ingon ani, no? So mo na ako ika-explicar sa mong unang pangutana, Melissa, nga inborn ni siya. Wa matarong pagka sirado ang opening between sa atong abdomen o scrotum kung balik ko mo nasudlan og tubig. Okay? Ikaduhang pangutana, giing nami sa doktor nga paoperahan. Putlon kuno ang ugat. Safety ra bagud na nga 6 months pa man tong among baby diyang ningingon ang doktor nga operahan. Well, naman tayo mga pediatric surgeons, no? Natin mga ilan ning clinical judgment, no? Dili lang po ko mo intervene sa ilang clinical judgment kay mga surgeons, mga expert man ni siya about mga ingananay mga operahanan. Okay naman tingali, Melissa, ilang kabalaka kay mga train na gani sila, no? Mga train na gani sila nga mo suggest nga operahan kay kung dili na siya i-repair ang opening kung balikon ikan sa tiyan nato, abdomen nato ngadto sa atong scrotum. Of course, amura mga lalaki, no? Wala mo may skruto mga babae. Posible nga, dili lang fluid ang mahugog niya. Kundi hangtod ang small intestine, part sa small intestine. Mo nang gitawag ng Dunlop or hernia, no? Dako ang itlog, ug kinahanglan gyud siya surgical intervention. Sunod nga pangutana, ingon sa akong mama nga basin kuno og Dunlop man ni, Dunlop kon bagod ang baby nga 5 ka to 6 ka buwan nga di pa man mangalsa og bugat o magkiat ug maayo. Posible na siya. Posible pero sometimes this will resolve without kining intervention kung mga bata pa, no? Kay as the baby will grow older, mo hinahina ra pud to ka repair pag close tong mga katong opening wa pa makatarong pagka close, no? So naay posible nga Dunlop pero common ning Dunlop sa edad na, no? Kuyaw ni siya og mahug og infection. So kinahanglan nga sa labing madaling panahon ma-repair na gini siya og as sugot sa imong tining doktor surgical intervention. Kay magbalik-balik man og imo lang paigdaon, pasaka ang tiil, ihilot, mo balik gyapon kung wa ma-repair tong inguinal canal. Akong naibal diha sa tong bugan dapit, no? Kay sunod nga pangutana, unsa may among buhaton aron maulian ang itlog sa among anak kay maluoy kung magtan-aw nga lahi siya sa ubang bata. Tuig na siya karon. Okay ra ba siyang paoperahan? Okay ra gyud kayo pag operahan na Melissa, no? Pediatric surgeon ang inyong kuhaon, no? Lahi baya ang approach, no, sa bata og dagko, no? Ang anesthesia, medyo i-regulate, positioning ug unsa pa man diha, no? So, train ni sila along this line. So ayaw pagduha-duha dala sa labing madaling panahon ang imong anak diya sa Davao, no? Daghan man mo mga hospital dang dagko, no? Tuloy madagko pa nang yung hospital diya kadiri sa Cebu. So ipa-examine sa pediatric surgeon ug mingon nga operahan, so mas maayo nga mahimo sa labing madaling panahon kay likado kayo og may mahugan diha og unsa naman lang gawa sa fluid ma-infected makabuto o unsa naman lay makuanda sa amon basin og mas complicated pa ang mahitabo. Alright, so hinaut nakasabot ka sa kung speaker nimo Melissa diha sa Davao del Norte.